Grabe kahait ang ano guys. Ang kutsilyo. Guys, so yung brand kay Canon Canon G2020. So maka-print daw ni siya hantod tara ang black 6 pages while ang color kay 7,700 pages, 6,000 day guys. Then may mo ni siya replaceable yung ink. Then, ano na ni siya? 3-in-1. Na siya print, copy, and scan. So, support siya sa, sa Windows and sa Mac. Here. Mac OS. So, kaya na ay ubang printer na dili siya mano sa Windows. Okay. So, nila siya ang guide. Sheesh. Okay, morning tong wire. Tapos, another wire. Then, we have the manual here. Then, also, naa siya freebies ink. Isa ka set na, which is, naay black and also the 3 colors. Actually guys, mahal jud kayo ni siya if ever paliton jud nato sa like isa-isa maybe nasa 300 plus. And ang advice dito is dapat jud daw original ang paliton kay if ever na dili original na possibility na maguba ang printer or pangit ang kinalabasan sa pagprint. Ano siya? Here. Then ang door na dito. Naatay kani. Mo siya ang indicator. So this is the C color or color. Then naasad ang black. Wait. Siya masulod. Why? Bali? Bali gid ay. Then ang another one is kani, which is black. Ana sila kay dili daw tanggalon ning B kay mo din yung indicator na mo ni siya ang black and mo to siya ang color. So then mo ni siya. So nato diri ang open kani stop, black color,
Then, pag i-open na to nimo, na ditong print scan. So, wait lang. Wait for part 2 guys, kay ako sa siya tanggalon. Bye-bye!